Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anay ko. Nay, alawa ni tay. Anay. Abayasan ka pala nakasukat. Kita am nga gan anayak. Pagsukatin nak. Kahit mapan ka ije barangay hall ita. Sana ka makapagnata na sakit ti tumang ko. Ah. Sa pa'y dua tumang ko. Anay. Ay, dayta kat ngamin tadi nakdengdenggan. Kung nakmat kan kaasaan kan nga agsida iti papaitan, ang ipapilit mo may. Rin naman naklang. Anya ari namanan. Kat no inibus mo jay si daan idikal man na papaitan. Ha? Ay, anya lang matimbatem. Digaw. Ay awagak ni Marikwanang. Huh. Ay, ibagak asaan ka makastrak ita. Si Madot Samot tenday jay a Kapitan tayaw. Anya nga iti panagkuna maray. Kasano asimadot ako nam. Siyempre, awam makitak a progreso da ito barangay tayo. Ay na, sika tinalaw ka si Madot. Tada ka lang dito tersina ka naka-istambay. Ni Kapitan da iti umawawag kanyak ah. Hello, Kapitan. Awan, Kapitan. Sige, Kapitan. Word, agpaimbag ka, Kapitan. Nagpaimbag, asinaw ti masakay. Ni Kapitan, saan ka no ang makapag-duty ita na sakit dagiti tumang na. Oh, makitam da ita. Malaksid asa daw. Lakay pa yun. Nagadong ti saksakitin na. Di ka man nagsao iti kasta. Kasano ang makapag-serve ti kasta, Kapitan? Alaman? Adda madlaw ko kan ka. Anya da ita? Apay ngay apangis di ta chinilas mau. Di ka man nagsao iti kasta, maray. Pudo may pangis at talaga. Uray kita Na. Aywan, bangking ngagpaisaw. Ay, chinilas ni badung ko da ito may sa. Ay sige, tendak sukatan. Tangal sa ti aso di may sa chinilas ka. Payajak mabirukan. Blackie! Badaw! Nasaya at may, tanagawid kan. Tanay. Suot mo, may dayta may sa chinilas ka. Kundo birbirukan. Isaw tinaisuot ko. Kinat katawaan ang arod ni Marikwanang. Di mo lang matkikitaan ng susuot mo mga main. Bakitan kan. Kung naglaki din nun, tangal ni Blackie. Dahito iti may sa chinilas mo. Tamapanak man, hindi barangay hall. Anya teramido mi jay. Mapan ko kasaritan ni Parinteng. Awan ijay ni Kapitan. Ha? Hapay nga awan ako na. Kinulunis ita. Agsakit ka no. Lakay mo nga minon. Adong ti saksakitin na. Rumbang laeng asukatanon. Kapilitan, siyak ti ag-duty ita, maray, tagsakit ni Kapitan. Ay, pudno gayam agsakay. Marigatan ka no amag na nga raw, talimtag ti tumag na. Sinyalis ti lumakay, maray. Kasta talaga dagiti adda edad nan, Apay ngay da kami kinibadong ka. Awan pa'y mo't marikrik na mi asakit. Imbag man tawan pa'y. Tasyak, medyo agsakit-sakit matan ti sikat ka. Gagangay at ibumakot. Nakayukit di mat ka ni badong mo. Nalaing kayo, ako man diyaw. Na, kapudno mo. Iso aday to lang ti makunak maray. Na, anya ngay dayta. Rombang amasukatan kayon alalakay kun babakit nga opisyal. Nasakit ka mo't unay ngagsasaaw. Ibagam man lang, no anya ti kasapulan biti barangay hall, tapay ngay may ka. Na, apay ngagpaiso ngay mayak dito barangay hall. Di mo kunaan analipatam ti gapona, no apay ngay may ka ditaw. Ay aguray ka man, talagi pa. Agtugaw ka pa'y laang maray, talagi pa. Na, apay pagtugawon na. Kano adapay dagiti daddo mga agpatulong ijeruar. Si kalaang aya tinaskan nga si kaswak ita. Ayan da.
Adada nga ron di tarwar anak kapila. Mayat manan ti tumengkon. Saanan sakit unay. Nasken amapan kan agjute. Ay, mapana ka talagan Adan tumaden masao dagiti tao. No saan da ka makita ije barangay hall. Ay, amuklatan no asino tinalaing asumao. Asino? Nimot pari ba dong tinalaing asumao? Wen, ado ka no ti reklamo na. Ay, talaga mo't. Kano saan amay, ibusan iti reklamo da dya tao. No marigatan ka amag na, ayabam ni Kwarog ang mga lalayken ka. Ata ako ng Kyle. Aw, umay ka naglugan iti tricycle ka. Ay, uwan ka anakan. Sana na nasakit na kita tumang mau. May atin makapag na akon. Kaya't mo atulungan ka ngaglugan dito yung tricycle. Na, apay atulungan nak ngay. Kaslang marigatan kamot nga main. Medyo nasakit lati bukot ko. Medyo idumog mo basit ngamin Ay, uwan Mhm. Ay, Asos, na. Ha? at danang ko akasla. Krak ko na. Talaga alumakay na taon. Ay, na. sus. Ay, na. Nay, at damanin. Krak anang ngagaw. Nakita ko iti ngayon lugan mo ni Uncle magwarag. Wain tataba daw. Intulod ko iti barangay hall. Kahit ag-duty pa'y gayam ni Uncle Mark. Apay kitinasan ngay. Kano si makit sa kano dagiti tumang na. Nga uray lasaan ang makapag na. Nagsida ka nung amin iti papaitan. Ang mayatan. Di laeng abukot na. Tagunin wag kubaw. Amok ti uni na. Crack! Kunana niya. Ha? Kasano nga maw? Ay, kita mo ka. Kasta siguro ti uni day tabukot kan sigat mo niya. Excuse me, Kwarag. Awan pa'y marikrik na kakasta. Naguray ka man tataba daw. At damadlaw ko iti panagsaw. Tapay. Isumot lagaya ma. Ninay. Katkatawaan naksamutin na. Isumot lagama kasta ti panagsaw. Awang magam ngipin mo iti sangaw. Awan na ya. Ay, way. Awan magagpaisaw. Ayan na kayo pustisan. Lakay kamatayin tataba daw. Napigisan ti kabaw mau. Ikamkamat ko itay je pustisaw ngem di na mo dengdenggan. Awan na ngagaw. Impukaw ko pay. Badong! To'y pustisaw! Kunak tupay. Awan nga rod na ngagaw. Ipili mo man yan. Adda tultulong mo. Nagkunaking katulungat. Makaungatak makitam na. Anya nga ita. Kinat katawaan na kanikwaraw gaputawan pustiso marimwar. Sa pa'y jakat makatkatawan to yan. Aklunam nga minun alakay kan. Ay makaungatak at halagan. No daman tilakay. Ni kumpare nga inting data. Sana siya. Na, mala, isuo mo ki din deta pustiso. Malipatam tumanon. Ad-adda katawaan da ka. Na dito ti pirma kagawad. Dayto, kapitan. Jak mabasa ti pirma Diyan nga antiparam nga main. Nabatik sa di balay. Ay, saan mo anabate, kapitan? Nakaibatsak nga ron. Kano ada di tatuktok mo? Ana, ayun. Ay sus, gagangay ti lumakay. Ita, kapitan. Makitam ka din, dayta pirmaam. Mayat, naglawag. Dito'y babati pagpirmaam, kapitan. Dito'y nga to, tinagan mo. Dita. Ay, nakarumot no kumantsaw ni badong mo. Anya, maray. Ay na, kasjay na laang ni badung ko. Amin tayo, kat bumakat kan lumakay. Ay, syakto pa'y. Adumot ang dagiti mariknak asaksakit. Agkapsot to, pa yun ti panagkita. Uray siya, kadamot ten mariknak. Uray siya, agkapsot moten ti panagkita. Asino ko matisaan nga agkapsot ti panagkita na aya. Ay, iso akasapulan, aso kata kung ti grado to'y antiparak.
Na, tapay maray. Jak mo tin mabasa to'y nakasurat dito isang wanan iti tersena ni Marikwanag. Ayun nga agpaysa. Anya ngay deta nakasura dito, maray. Di yung mabasa data, kano nagdakalan alitra ti nakasurat ako na bawal ti otag. Aya. Sapay umayak ko maumutang. Ay bawal mo't gaya man. Kunak ano ti nakasurat ket mabalin ti utang. Ay, bakit kayo mo't apada? Sukatan nyo ti grado dagiti sarming yaw. Apay ngagpaysoan na panak ije barangay haw. Aging gaita, jak pay lamalagay. Ay, bakit ka na talaga? Agkabaw kan. Ipalagip mo man nga rod kanya. No apay anapana. Mapan ka agala, iti barangay clearance mo. Ayun gaya man niya. Mala, intan, tagalak, may. Ayun, mapantang arudan. Kinta na. Ay ije chinilas kaw. Ang mga no isuot mo man ng jemaysa. Uy, nambok. Masapul pa ay ang ipalagip mo. Ay, aguray ka. Pumanaw ka man langan. Kung na mamapantan. Jay pusti sa nalipatan manun. Ay, wala niya. Nalipatan ang paiso Na. Apay amapan ka dita si Lyd. Ay, kinaalaan dita silid Kano yung kabil mo iti baso iti kusina? Ha? Nakaparabaw di talabisaan ijay kusina. Ay, huwag gayam. Ay, kaba wala lakayan. At ni Kapitan, At danita unay. uraya ko ni tatam abadong ditoy, taiso ti umuna ang mga laiti barangay clearance. Ang mga no kasapulan na kay jay unay. Saan? Amuna ti aramidon nan. Sa bagay. Ay, paraw. Aw. Mabaling ti agkapay. Ha? Itimpla anak mutin, pangururayak kin ni tatam abadaw. Ha? Mayak mga laman para iti barangay clearance. Ay, una para. Mait data. Umayay sekretarya, ta isod ti agaramen. Isurat mo pa lang dito papel ti puno anagan mo. Isurat ko pa lang. Amo yun data. Kasapulan jay puno anagan mo pare. Ken jay birthday. Badong latan Ha? Jay puno anagan mo nga ron. Ay, niya, mutin. Na. Parigatan nyo pa lang mutitaw ng agpanudat. Na. Apay ngamin panunutan pa ilaan. Ay, aguray tayo damag kaw. Tuyang! Apay! Anya ka din tipon no anagang kaw. Salvador! Ay, unay kamutan. Nangag mo paray. Salvador Gayam, tipon no anagang kaw. Di apelyido ngay. Ayun, ay kamutin pare. Haglablabos ka. Ha? Ay. Tuyang! Di apelyido ngay. Na, kaburlisan! Ay, burles. Anya ka daw. Ay, jak sa langgag paray. Kastala una ti panangkantsaw mo kanyak. Edi, ta ado ti marekrik na. Angam nakarkaro kamit. Kaburlisan pa ti apelyido mo. Oh, maray. Di nakmakantsawan itan. Tasaanan apangis na ito chinilas ka. Talaga mo't asaan. Yung kita man baliktad mo. Di ka man. Kita ngamin Naa. Aywan. Ay, di baliktadang. Dahito, timakin kandawan. Di mo ba isa, timakin kanigay. Hop. May hatan. Wow, mayaton maray. Ay, Pasat dayta, ti panagbakit mo, maray. ay. Ti baliktad, ti chinilas mo. Ay, kasta na tibiyag kabaranggayan. Lumakay kan bumakat tayo amin. Ala sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para
Aray ti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basi. Sound effects, Chunren. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang istasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdingan.